there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Among text at line may kalalang sa inyong mga text comments, mga impormasyon o uban pang bot ninyong ipaabot ng mga concern, no? Reports bagaron sa nagakahitabo din sa inyong dapit higala may mo kamong mupadangat sa among rapido text at line 09 Toto 242 4802. Balik ko na ko 09 Toto 242 4802. May mo sab kamo may gilang mo padangat sa inyong ubang mga concern, mga mensahe. Pinagi may kala sa Facebook page sa Kibisay, sa Facebook Live. May kala i-search lang ninyo sa inyong Facebook ang Kalayaan Broadcasting System Incorporated. Kalayaan Broadcasting System Incorporated, Inc. or INC. Unya paki-follow na lang, paki-follow aron nga i-notify ka mo panahon nga naka-on air na ang amo may gilang Facebook page kare. Okay? Paki-share na lang po do kung mahimo malaw galing atong mga kaigsunan. Okay? Ayan. Sa pagirog na to may kala sa unahan sa mga na nag-birthday kagahapon karon o kagahapon belated o karon happy birthday niyong tanan. Great Langkog, happy 15th birthday sa akong junior Alexander Budong Algabri Budong Junior. Pero alawa, happy birthday dong. Mahal kay ka namo. Natural. Anak Sige, ayan, panimbaya gikan sa iyang papa Bubong o mama Ilin. Yan. Alright. Kang Sir Dudong Aldipolya, iya pong gitibaya si Budong, happy birthday sa imong anak, Sir Bong. Yan. Sige, pakihandos si General. Ihandos kay akong lilion. Handos kay lilion. Si Ma'am Rose Ucabiano Cabaral, naglantaw po. Thank you, Madam. Good morning, Sir Lindon. Always good na minaw sa DXRR, kauban si June. Yan. Mga pita, Sir. Salamat. Thanks and more power. God bless. Yan. O, nakakoy kape. Sahay wapod. Kang Sir Arnold Rocaberte, good morning Sir Lindon and Ma'am Lit, happy Monday. Ayan. Alright, sige. Sa mga na naglantaw na kaganina pamigla ato nang ipabot ato mga panimbaya nga kaninyo. Thank you so much sa inyong pagsunod kanunay may gila sa Radyo Rapido. Balik ko na to, holiday karong adlaw. May rules on pay. Doon ay rules on pay nini may galang adlaw holiday. Dila na to may gala kinahanglan isgutan pa. In normal cases may gala mo trabaho ka sa holiday, doon na kay dobling bayad. May something percentage, no? Kung imong off day o imong adlaw na tunong pagyud sa imong kanang na may ubang mga kumpanya ilang mga birthday na sila privilege, no? Pahuway sila may gila ni anak. Okay. Dagan pa mga ubang mga pribilehiyo nga giingon may gila sa atong balaod sa pamuo. Subayon lang nila, no? Kadtong giingon sa balaod sa pamuo. 43 minutos na. Oras na to may gila nakalabay karon alas 6, alas 7 naon siya lang ba balik man tag sayo, di ba? Uman lapas may gala alas 7 ang takna sa Kabuntagon. May gala kabag pagyapon ako sa master control karon sa Pikas Lawak, Engineer Raul de la Cruz. Of course, dito sa transmitter si Engineer Abigail Yunon Tamparong, ang best friend sa Toko. Best friend sa Toko. Sige lang, Engineer Nonoy, kadang imong Toko ay nagpakuyugan dito sa Maa. Dili, kanang Toko niya. Hindi na makakuyog dito sa Maa. Kaya ang iyang partner dito sa Maa, ang sitio Malinaw naman. Dito man siya sa sitio Malinaw na. So, mahadlok man ang Toko dito. Kanang Toko.
kadugay ng tukuwali, tuhugong kung yun ang mata na natuko. Muna yung makapandamay usahay nga di may maka-on air o saktong oras. Kaya magsigilag itong kalo dito sa sulod sa transmitter. Si transmitter ba itong equipment? Kaya usahay dito rin na siya ganahan siguro sa init in general. No? Kaya sa sulod na pag bugas kurite, init pa na, natural. At tura po siya tungkalo dito sa nabuing maning tukuan muna makuyawan si Engineer Nonoy paglili na, oy, nagunsa na pong kadiha. Nga nung naamag kadiha, di ko maka-sign on aligay. Basing muol-buol yan yung transmitter. Pero, kanang tukuan ibili na lang na din ha. Okay? Ibili na lang din ha. Inig-transfer na to sa MAA, ang atong bagong transmitter nito. Hinginli na lang siya. Ing na lang diha ka lang pagpuyo. Di naman siya kaso dito sa nindot itong bagong transmitter kaya nato siya ali-ali niya sa kaso. Kambal niya na. Di ay. That is why best friend sila kayo. Sige, anyway. Alas sige, padahin ta din yung may galas pag-irog nato sa atong pagpakiguban-uwan. No? May gala kong hapon, again, inyong alagad sa kanginan, Lindon, Katulong. Ubanay ako, ngadto sa pag-irog nato sa unahan, mga kaigsuunan na to. Ha? Basta text lang mo sa inyong mga bot ipaabot. Mga higala, ang isa ha? Kadiyot, akong ginalantaw nga rin. Kanto bitang may tungod may galalagi kang sa anak ni Kulyamat nga namatay mga kaigsuunan alang sa mga ulay nagkaabli sa dial sa inyong radyo. Si Bayan Muna Party List Representative Euphemia Kulyamat as in kongresista. Okay? May gala sitting congresswoman karon siya, party list representative. Mga gihingan ni Megala ni Ka Eric ug uban sa mga kaubanan nga mga kanhing kadre sa mga sa kalihukan sa rebuilding in PA underground movement. Ila may galang ipagawas o gibulgar nila nga daghanan kuno mga higala mga kongresista karon kasagaran na pailalo may higala sa mga party list representatives nga naa sila may higala sa underground movement o nga kasagaran nila mga dagko granggo kuno kini mga higalay noon nga sa nasampit mga higalang kalihukan. Now, ipanghingan lang ni Ka Eric ang mga nakapangalan ino na itong nahiapil sa mga party list groups nga giingon nila may ilang Makabayan Black. Ang akusasyon ni Ka Eric mga kaigsuunan inubanan kini sa uban pang mga kadre ubay-ubay na sa tibok Pilipinas, no? Mga dagkog mga ranggo, kadre sila nga dagkog ranggo sa kalihukan nga wa na sila may gala para nila wa na gid nila masabti kung unsa gyoy padulngan kuno sa ila may galang sa ilahang pagpakigbisog. At first niadto mga panahon daw matud pa nila niadto panahon kuno mga higalang dili pa ang gobyerno wa mo murabag sila gipasagdaan na lang. Doon naman sila yung mga mulo. O ang ubang mga mulo baya nila mahigala, balido. Watay supak sa mga mulo na mga balido ang ilang mga mulo. Human rights abuses, yes. Mga unfair distribution sa mga kayutaan, yes. Tinuod na. May daghan may galang na nag-iyag wanang kayong yuta ang agraryong programa may gala sa land reform na wagting na lang nga kaniang tugignan
ipang-apod-apod ang mga luna sa ilang mga tenants, nga kaniadto ipang-apod-apod ang mga luna dili sa simple tenants lang kadto pag yung ino na tong acknowledge nga tenants mga higala usaop sa mga tagias luna ug sibo pod mahigala sa balaod sa agraryo. Daghang mga wala matuman hangtod naabta na lang ini kasamtangan mahigalang administrasyon ngay na inay mahigalang gina-repair, gina-fix sa kagamanan ang mga problema nga concern sa itong mga kaigsuunan nga makawalhod. Hangtod nga niabot sa punto nga hangtod karon panahona imbis ni anatas gobyerno may galang atong tabangan nga gusto nato nga mahatag ang isaktong tinusbawan ni anatamay galang nining maong gobyerno pabilin pamagyapon ang ilang pagpakingbiso taliwala pa man sa panawagan may gala sa ato ang gobyerno panganaog na mo panurinder na mo kay kung manurinder mo abli ang kamot sa atong gobyerno nga mo sa popo nga dahat ninyo. Sa may pertideghanan ng mga surinderis ganina nabalita ninyo kadungog mo nabalita may galang nga pertingipaya tong usa sa mga kaning surinderi uban sa iya may galang asawa kay di man mahatag yun as intanan para nga to nila nagparapol may galang initsi usa siya sa gipalad nga naka daog mga higala sa rapol siyempre pag rapol charity di ba wala ka na yung una-unaon mo may galang bayaran kay parapol na siya karon pati di paya nga nakapuyo na silang malinaon but actually dili lang ana daghan pa may galang direktang gihatag sa gobyerno dili lang sa pabalay uban pang mga benepisyo gihatag may gala niadtong mga mikanaog sa gobyerno gikas bukid gitagaan mga higala ug maayong tinusbawan nining gisamtangang gobyerno bitaw matinud-anon ang gobyerno may galas pagpanawagan karon panganaog na mo naganyag ang gobyerno og inuntang mayong kabubot-od nga paulion si Juma Sison di pod siya mauli dito ra gyud siya may gila gapuyo sa Netherlands unya nagpakahirap galisod-lisod gilamok gihok-hok gikaog galimatok in town may gila mga fighters ila mga warriors ang armed wing nila nga New People's Army na namatay apil na ng anak ni Kulyabat karon sila may gila hayahay kayo di ba ato na siya may gilang padayon ng paghatag o pagtagad sa pikas bahin oy may paglantaw may gila sa itong usa sa mga bagong viewer na do si Ace Jade Porio. Good morning Sir Lindon, patimbayan ko sa akong step brother na nag-birthday karon si Brainer Diputado des Proctres sa Barangay Timbungol, Panabo City. Happy birthday diha nimo bro. Yan tuyo bro. Ay diha nimo bro. Okay? Oy si good morning Sir Lin. Times murag wa man ka matiguang ha. Gustohon gyud nimo patiguangon gyud ay. Si Sir William Bansali. May butang nimo Sir William. Patay no kanang gusto gyud yung patiguangon siguro. Kung sa may si plano gyud Sir. Tiguang. Ang bayra na tiguang. Ang siya lamang ka eh. Igatawa to ron Sir William bitaw. Good morning nimo sir ha. May paglantaw din na karon. Alright. Murag wa daw ko na matiguang. Unsa daw? Ay nako. Sige. Thank you. Thank you sa muda ko mo ato ang atay ni anak nimo Sir William ha. Nya kalam. Sige. Dala irotos pagpadayon nato sa atong pag-iuban-uban. Ako sa ning hatagag pagtagad ha.
ning ubang mga messages nga rin kay may uban may mga pangutana. Now, ipadayon na to tong pag-iskot may gala niadtong anak ni Kulyamat. Kitaas pa tong istorya diri nga ato may galang hatagan og pagtagad ha. Niya Bonifacio Day karon ay siyempre may gala atong isgot-isgutan unsa ang matang sa pakigbisog ni Bonifacio kanhe as against sa pagpakigbisog sa mga igsuon na to sa kabukiran karon. Okay? I-differentiate ko na to. Okay? Sige. Now, uban pang mga iskutanan na to may galang katagag pagtagad bidaw. Uy, tabi, may buntag sa mga taga-Samal, Isla Samal o Island Garden City of Samal din na garon. Good morning ninyo, no? May pagpaminaw sa itong mga suki kay paminawan. Naisuki, good morning sa akong kumpare Anton ug Alma Saldoa. Ilang silingan si Nanay, limot mo pangalan to. Grabe makapaminaw sa Radyo Rapido na. May buntag ni mo nanay, ha? Tanan lang atong mga masugid nga tigpaminawan ni Nanapita sa Isla Samal. Atong dagpaners di ay good morning, wala patay talabangan ha, mga dagpaners na to. Atong membro sa dagpanan, no? Grupos pag tinabangay inyong tanalan ni Ana panahon sa kalisod for short dagpanan. Ayan. Doon ay panawagan nga riyo kaning good morning. Manawagan ko kang Mama Bing Andrade diya Samal nga inyong anak diri sa South Bay Lapu-Lapu Agdao nga si Bing nanay naminyo na. May mayo na kailangan may kamot. Di ba? Naminyo na dire. Maong wala na uli-uli diya Samal ali pod. Uli-uli ipod bagay anong panahon na lisod bangod iuli-uli. Di ba na may daghang mga requisitos pero at least napahibalo si Nanay Bing Andrade diya Samal nga imong anak sa Lapu-Lapu diya South Bay nga si Bing pod ang iyang mama si Bing Andrade na iyang anak pod na sa Lapu-Lapu South Bay nga naminyo na si Bing pod maunga na daw ko na makauli na Mama Bing kay naminyo na daw kung mahimo arian ninyo diri sa South Bay asa po napita na basibaw na siguro sa nanay ha ang nanawagan si Roel Basco. Dagan salamat. Panawagan na ini siya. Paibalo lang ay magkablak ka nanay kay imuhang anak na si Bing pod naana siya sa mayong mga kamot. Yan. Naminyo na daw ko no. Okay. 1431. Oy, sabi ni wrong sense siguro ni kay manawag daw kuno siya bro. Ayaw. Wa tay pagtugot o tawag dire. Pero dili ako to agayahin ang pangalan. Si Juan Porto, Sir Lindon Gudi, I'm always naminaw ni mo sa Radyo Rapido akong asawa diya sa Tigato, Buhangin. Si Viola Japson, oy madam, good morning. Paabot lagi niya ang yang 18th birthday greeting sa iyang guwapang anak. Happy birthday ni mo Christine May Japson. Panibaya sa imuhang buutan kayo nga papa. Si Johnny Japson. Yan. Alright. Sige. Dagan pa tayo may galang mga 0527 bitaw. May buntag nimo diya sa Lindon. Ako jud isulti among problema diri sa Purok Masaya, Barangay Saloy. Mo ning umana man nato ni gatag pagtagad basahon ko ni. Among dalan diri perting Lapuka, lisod kayo gipasagdan mi diri sa among kapitan. Yan kapitan may imong pasanginlan pod. Nga ginganlan niya si Jerry si Yunus. Tubaga daw ko nun ipasagdan tinuod nimo o doon na laing intensyon ani. Sige lang siya sa ad na mo diri salamat sa pagbasa si Alan Flores. Bagay kapaila siya si Alan Flores ga text nga rin mo nga das barangay Saloy ha. Doon ay karsada kuno din nga perti na Lapuka. Atong last week nga mensahe niya taga-tuhod na daw kunong lapok. Kaya asa naman din inyong kongresista diha tanawon nimo inyong dalan diha perting Lapuka ang simento gibungkag kay simentohon
pagka very good kayo. Mali ako ang ingon nga mga classic example. Nga daghan may gala mga inuntang mga lugar nga dapat butangan proyekto pero wag gibutangan. Kaya na hinoong karsada may ilang tarong kay siminto gipangguba ay siminto. Di ba? Correct kayo, di ba? Dini mo masabtan. Ito na mga classic example. Mo na atong ikaingon nga daghanan pang mga kaigsuonan nato may ilang wa makatilaw. Mo lagi nang kaning gikamatay pero di po ko believe sa inahan aning namatay nga kaning batanong si Kulyamat 22 anyos si Jibilin anak may gala ni Congresswoman o party list representative sa bayan muna Congresswoman Eufemia Kulyamat namatay sa inkwentro may gala sa mga sundalo ingon niya garbo daw kuno siya o bayani daw kuno iyang anak sa pagkamatay. Kana ang dito wa pug koy bilib. Di ba? Dapat ikondinar nila. Dapat ikondinar niya nga ang iyang anak ni kuyog may gala sa pakigbisog nga way klaro. Di ba? Garon ang ibasol na minuo ni Kulyamat ang sundalo. Kay gibastos, gibaboy kuno iyang anak. Kaya niya pa mapadayon man natuto niya ginasuroy kuno sa tinuod ba ginasuroy ibutan ta lang nga kay proiba sa mga sundalo ni nga naay mga rebuilding in PA kalihok sa ilang lugar ug nga sakit pa palandungon kay ang kalihok sa ilang lugar may gala nga rebuilding in PA anak pas kongresista. Manaybot ipasabot din na may gala sa atong mga kasundaluhan. Nga no wonder nga ang kining mga grupuhan ni mga higala grabe musupak mo po sa gobyerno ug why condemnation ay himuon kung makahimo sila ang mga kaigsuunan po nato may gilang naa sa pikas o makawalhon nga ni join sila may gala sa rebuilding in PA no kung makahimo sila sa laod batok may gala sa gobyerno o visa na sa mga private individual, private citizen daghang hitabo na ginaambos na patay ang sibilyan. Di ba kadaghang hitabo na yung mga ipanghimong ipamatay ng mga sibilyan gidudahan ra kani intriga ra di ay ipagpatay di ka kadungog may gala nila kaya ikondinar nila di ba pero karon namatay may gala kay kwentro sa mga kasundaluhan ang anak niyang si Jibilin iya pang ikondinar ang sundalo di ba na baliktad bumalitaw mas puslanong pahibalo. Alright, balik na may gala din sa atong pakiguban-uban again. Welcome back. May gala ko maghihapon inyong alagad sa Kanginan Lindon Katulong. Morning sir, pakigreet ko sa akong mama Paping. Naminaw siya karon uban sa akong mapagubangkon sila yan ganggang badib si Janit. Uban pod si Maxi, si Myla o Kayla. Salamat kayo sir. Good morning ninyo din na. Gikan kang 4328. Ayan. Good morning Nanay Paping og si akong higala po si Lilia may buntag nimo din na din ang mama Paping niya. Alright sige nalay doktor din may higala daghana na mga messages oy sa gikaingon ko na kaganina pod atong usay kalahian may higala kay karon adlaw Bonifacio Day nasayod may higala ang tibuok Pilipino sayod ganin Pilipino ani nga si Bonifacio dako kayo may galag contribution 157th birthday niya karong adlaw sa iyang pagkahingkod siya may galag ila nga father of the Philippine Revolution tungod kay nag deklarar kini siya niya
no? Nga makigubat batok may galan atong magdaog-daogon nga inuntang paggobyerno sa nakalabayng kapanahunan, nga may kontrola may galang rin nato wa po niya maangay. Okay? Pero ang iyang pagpakigbisog may galang atong kapanahunan para sa atong nasod. Kadto siya ang tinuod yun nga para sa atong nasod. Now, kaning diri sa mga kaigsunan nato nga naa may gila sa mga rebuilding in PA. Sama panaglitan ining anak ni Kulyamat. Ngayon giingon bayani kuno ang iyang anak. Sa bagay wa may pugong magbuot nimo kung imong tawgon ug unsa na siya naa kay ila man to. Pero kung ipasabot lang sa katawhan may gilang kamatayon tungod kay nahimong bayani kay nagrebuilding in PA siya namatay sa enkwentro may gala sa itong mga kasundaluhan. Siya ba tawgong bayani o hero sa ato may galang Pilipinas? Kaya ingon niya, hero daw kuno. Namatay tungod kay niabid siya may gala sa kalihukan sa mga rebuilding in PA. Na-enkwentro sa mga sundalo itong Sabado dito sa Surigao del Sur. Namatay. Ingon sa inahan, bayani ang akong anak sa mga luman. Paunsa na bayani sa mga luman. Kaya niya pa daw kuno, napugos ang iyang anak may galang musulod sa kalihukan tungod sa mga nasaksihan kuno niya may galang mga abuso sa militar daw kuno ngadto. Ngano ako wa man lagi ko mag-rebuild eh. Di ba? Kung abuso sa militar, biktima man ko. Although sa kapanahunan may gala, hapit na yun. Kaya ang ako may wa kay laing mapuntahan eh, that was panahon pang Marcos eh. Mabitaw akong ingon kung naa may abuso nga tinuod may gila animal tong mga grupo sa PC kaniadto pasensya sa naisakop kaniadto. Duha ka mga kabayaw na ako may gila PC kaniadto. Pero akong ikaingon ipasigarbo na ako na akong mga bayaw maglaroy-laroy silang lungsod gigipuy-an way manghilabot anak. Kung INPE ila istoryahan sa lungsod magsuroy-suroy ang INPE hagbay na may galang gitipo or gitipi kung maldito pa. Pero sagad majority pagkatang balos-los. Mabitaw akong ikakumpara kung iingon niya na kasaksi sa mga abuso daw kuno sa militar ay doon nato kanus apa to 22 years old pa lang yung anak ko. Kung itandi ni mo may gala i-minus ni mo ang mga kapanahunan dili na Marcos time. Ay kung ingna may gala ang iyang anak kaning namatay nga si Jibilin namatay ni siya mga higala ang abusos militar sa iyang paniigon nga 2 anyos imposible naman, di ba? Kaya yung giingon may gala sa balita nga migawas na ingana daw kuno iyang anak tungod kay nakasaksi kuno siya may gala kung paunsa daw ginahimo ang pagpangabusos militar daw ngadto sa mga lumad dunay gingalan nga mga gipangpatay kuno sa sundalo mauni mo na hinungdan nga napugos ang iyang anak abuso militar. Kung ingana lang nga dagan tang nahibawan ako dagan ko nahibawan pod may gala kaniadtong panahon in fact silingan namo gipatay di ba? Now ako mismo biktima. Siya may gala nakakita lang. Ako mismo biktima. Doon kay kami gideklarar rin sa kanina, biktima ko may gala sa abuso militar ganhi sa mga grupo ni Marcos. Wala pa ko mag-rebelde. Pero hapit na, nagtong kapanahunan. Pero ganitimbang na ako may gala, nga nung sa gobyerno kung kato abuso militar, basig tuliro po ito. Kaya naghan mga amaw-amaw mga buamon. Nga mga grupo ka na itong panahon. And don't tell me, nga sila may gila gisugo sa ilahang commander. Ug don't tell me nga sila gisugo may gila ni Presidente Marcos ka na itong panahon nga maunay buhata. Di ba? Imposible na magsugo, mahigalang ingon niya na, ang imong katawhan iprotektahan, may imuha may gilang pasakitan. Wala, in a right mind,
nga klaseng tao. Na ba may galay ingon niya na? Wala siguro. So kung himo itong krimen personal, that is why akong ginabalansi-balansi. Sa akong kapanahonan, ginabalansi-balansi na ko, umato ko sa bukid. Kay biktima ko sa pagpangabusong militar. Gisugo ba na sa ilahang commander? Gibalansi na ko. Ako na wala. Gisugo ba na ni Marcos ganitong panahon? Wala. Napasagdaan lang sila may gala sa ilang mga commander. Siguro, lang siguro mapahinumdumi sa kanunay nga kanang sibilyan ato na silang kapartner, kaabag ta na. Kung anong naata din kay doon na may galay ino na tong rebellion nga nagkakahitabo sa atong palibot. Kay doon ay mga taong nag-go against na sa atong gobyerno. Kani sila atong amigohon. Kani sila mo ni gina-recruit sa taas. Okay? Imbis nga mutudlo sila may galag pangdaot o pangabuso. Definitely ako may galang ikangon wala. So, nagpadayon kong eskwela. Bibiya ko sa amo, may galang lungsod. Midayo ko Dres Davao. That was in the early 80s. Okay? Midayo ko Davao. Nanikamo, tag-eskwela. Bubri atong gidikanan, nanarbaho, nanikamo, tag-eskwela. Hello, kung sa'yo nahitabo, may gala sa maon. Kung kaniya itong nidesider ko, musaka ko sa bukid, tungod kay ako may gala na feel, no, hopeless, wala ko'y mga tuan, wala ko'y masumbungan. Kung sa'yo may tabo na ko, siguro. Hagbay na siguro ta may gala ni kalintan. Di ba? Kani punto nga itong, kung giingon nga, ni sulod siya, kay doon ay nakita niya, nga ingana, hagbay na sila may gala nahimong representante sa katawhan, ilipin niya sa sektor ng ilang representahan sa mga lumad kay kini si Kulyamat aning inahan aning namatay nga si Jibilin si Eufemia party list representative na sa bayan muna sakop o miyembro sa Makabayan Black nga gina-identify may gala sa uban mosugot kag sa dili sila may gala ang gitawag nga prontahe sa mga naas kalihukan kay now di ba sila musugot nga maog yun na? Muna na pamatud-an nga ang kasagarang link nila, in fact, usa sa mga nahimong issues na kalabay, may galang mga sinima na, hinumdo mo atong nahimong issue nga gipatawag sa Senado. Yan itong mga kadre, to include may galang katong lantaran, may tabon-tabon sa naong si Ka-Eric. Kung paunsa ang kalihukan, may galang kisay mga grupo, NGO ni aning naka-align nga to nila, mga supporters. Kinsa ang mga party list representative nga ilaha may galang nakauban kani adtong panahon ay ha pa man siya ni gawas sa kalihukan. Iyang gibulgar. Iyang gibulgar pod may numdum mo nga na issue may gala si Locsin. Gatong sa Darna ba? Na diya kasugod may ilang issue nila do nga si General Parladi naghatag lang tog pasidaan ba pahinomdom nga ayaw masyado dikit anak ha kay kining ibalo naman ka sa issue bahin ani grupo sa Gabriela nakitaan magutos yan ni apil-apil may gala sa Zoom meeting no doon ay nakuha nila impormasyon with the group sa Gabriela, but there is nothing wrong with being a member of Gabriela or unsa ba imuhang nagsuporta baka dinha. Wala ay problema kung nagsuporta ka tabang lang sa ilaha may galang advokasya. Ganto lang naman ang nahimong issue atong panahon na. Kung mahinomdo mo, mga almost a month na ang milabay. Nga si kining Parladi nina-question na gila sa mga Makabayan Black kaya nga ano daw kunong naghatag siya og statement nga mo appear nga doon na may gilay read tagging marag read tag daw kuno sila okay wala di wala man ang sinabi ko na wag kang masyadong
Parang ganon. Huwag ka masyadong malapit yan. Sa grupo na yan. Wala gingon nga, kung naa ka din na kahila ka, amigo nila, support ka sa ilang advokasya, gabahin ka na sa underground movement. Na, going back dito kang Eric. Si ka Eric Maygala, maunang naibaw siya kung kinsa ni mga naa sa sagad Maygala sa linya, nga nagasuporta sa wala. Ingon niya, ang bayan muna usa. Okay? Ginganlan paganin niya may gala ang bayan mo na representative na to taga Davao si Kaloy Sarate. Nga matud pa ni ka Eric tanawan ninyo sa YouTube. Gatong ilang mga interview di padugay. Ginganlan niya may gala si Sarate sa bayan mo na nga usa sa mga dako kunong opisyal mga higala sa ginatawag natong kalihukan. Tanawan ninyong YouTube ka Eric, na first name, kumpleto yung pangalan. Katong iyang pagbulgar with kauban sa iya may galang. During Senate hearing niya, kaya gipatawag sila may galang Senado. Gibitar sa Senado para may imbestigahan. Para may bawaan, mag-imbestigar sila in aid of legislation. Gi-invite katong mga kadre, gi-invite may galang ang mga taga-Makabayan Block. Pero why ni isang nisipot taga-Makabayan Block? So, ipadayo nila ang hearing. Gipasabot may gala ni ka Eric, kuman sa iyang mga kaubanan, kung unsa yun ang dagan sa kinatibukan. O sa sila gipanghinganlan na gani sa mga previous interviews pa may gala na yung usa ka Eric. Kanang asawa ni Juan, bayan mo na mangyapon siguro ni. Asawa ni Congress Party List Representative Colmenares. Ngayon, soon may galali na sa usa sa mga artista. Diyan na yung gakanit-kanit na. Igsoon sa usa sa mga artista, nga gikauban ni ka Eric, gisulong nila ang Municipal Police Station sa usa ka lungsod, mga igala, isla ni siya nga lungsod, dito somewhere sa Luzon, almost boundary sa Visayas area. Gisulong nila to dito, sila mismo may galing kauban anang asawa ni Eric Congressman Colmenares. Niyadtong kapanahonan nila mga higala nga medyo pa sila sa kabatanunan pa. Nasa mga almost 50, early 50s na itong si ka Eric or doon na mag-50, late 40s na. Ayun niya. Di ba? Nagkasama kami niyan. Nung sinalakay namin ang isa sa mga police station may gala daw dito napita. First time niya nga nakita. Matong one time, di ba ko niya, uy, sawa niya ni Kuan? Ni Congressman Colmenares? And who is Congressman Colmenares? Siya may gala ang usa sa mga party list representative. Ay doon na ito kung hangtod karon kemrag na humana ang iyang termino. Muning bago na po karon may gala ang ilang mga representante after sa election, gamay na lang ang nabili nila. Sa ilang grupo sa party list kay nakamalay ng mga tao na oy, di man din para gobyerno. Ang gobyerno man din una ni murag maoy ilang gi uto-uto. Good morning again, sir. Si GCL Sumbilon. Pagtimbay ako Sumbilon family, Barangay Gatungan. Sila Eric, Rain, tama ba? Ang bata nga si Prince Kian, nga gisapot daw ko no. Yang mama si Banji, na nanabod pag manok karon. Yawo na to ng isa ka manok, lamig isabaw. O si Papa Ju, thank you sir ha. Pagkitimbaya sa di ay ming pagkitimbaya di ay ming sir, ano sa ming sir? Ha? Yung katawa ha. Pagkitimbaya may mga tuwan siguro. Pants. Ayan, di sa Pants. Happy viewing po kang Sir Ma'am Pidelia Sarga. Morning Sir Lindon, tan ako pwede na ba makasulod sa Hall of Justice karon si Manahaser?
Pwede na, dito na gani ko nakalabay si Mana. Nagsulod ko dito kay nag-file ko sa akong motion for execution dito. Nasulod na ko. Stricto lang tayo ha. May mga checking dito. Pamutanon magkag-asa pag kamong padulong. Mga yung mga requisitos, no? Iba mo sa mga requirements karon. Di na ako ni balikon. May buntag Sir Lindon, happy holiday. Ingon ni RG top fan po na to. Matos Facebook. Si Ma'am Honey Joy Celebre, morning po. Thank you. Morning din po. Si Ma'am Carmen Danog Timario. Good morning, Sir Lindon. Kadaghan pa jud taon bag-uhon sa nasod. Yan po nato sila. Yan. And si Ma'am Lucrecia Golies nga nagalantaw po. Good morning, good evening, sir. Mautaan na lang ko. Nabay dagdag pensyon sa is taga Maragosa ni. Wala pa pensyon dagdag sa is so far sa ako na ibawaan. Katong pang-apod-apod na social pension to, dili to is pension ha. Social pension. Dili to sa is kung dili sa gobyerno gito. Mo paong-paong mo nito ang monitor nga rin. Okay? Dayon Biraha. In general, Chipa. Ayan. Si saan ni baliktad ni pangano si Camacho eri na si Kamak Irich Chiri Irodlig Gildori Jer o gani si Jiri Ildori Camacho. Mao ni ang ilang kwan. Sherlyn Judim. Sa unang panahon ni Marcos, ang sundalo niya abusado. Mayo pa mga NPA sa una. Tinuod na. Muatis ko din na. Muatis ko. Kasabay ko na kung tulog ng mga NPA makitulog sa balay kanito. Noong kapanahonan yun. Tinood na. Animal magito mga grupo sa wala ko sa Philippine Army ha. Ako ang kaysa una ang combatant magod to Philippine Constabulary. Martog mga army karon. Grabe ka, baboy to hayop to Isa. Wapa una. Sa una, maayo pa mga NPA sa una. Karon Duterte na ang presidente, ang sundalo maay na, ang NPA na pod ang abusado karon diha sa komunidad. Ingon ni Irids Ildori Camacho. Alright. Thank you. Dayon si Ma'am Gloria Tuason Pinida. Gidaw. Good morning, Sir Lindon. Always namina medyo sa Radyo Rapido. Kay mingaw man kung di mi makapaminaw sa balita. Amo ba? Salamat. Tibayan na ako sila si Bit ug si Rose minaw sila karon. Thanks sa pagbasa. God bless sa tanang naglantaw. Yan. May balik na po si Rinsa. Sir Rinsa akong bahin, ang mga party list karon, wala ko'y nakita nga nakatabang sa gobyerno. Makita man nimo, nagsigi na may hinuog pa ng hinaway sa gobyerno ni. Party list, totoo lang. That is why, ini nakalabay, kaya na ako may galangingon nga rin, ay ang proposing nga i-amend ang ato ang konstitusyon. Tanggalo na may galang party list representative sus morbida. Kung naaman, sorry ha, kung naamay mga gahimo o uban, pipilan lang. Ba't din kanina kayagaw? Party list na nakayagaw may galas kongreso. Kadaghan may galang mga maayong sugyot balaod noon, buhaton, proyektong kinanglan ng aprobahan sa kongreso. Pero, porting samukan ng mga taga-party list, kasamok lagi, giingnan ta mo. Mabita itong giingon may gila, di pampunta makapatanggal anak nila. Not even the Supreme Court, kung doon ay mo sakang at to may galang reklamo about vote nilang tanggal na siyang naa.
question nila may ilang ilahang existence? Wala. Why? Because the very foundation may gala sa ato ang gobyerno, I mean, di ba, sa atong pamalaod, ang konstitusyon, buhi. Gaingon ang konstitusyon may gala, that there shall be party list composed of ingani and to be elected na ingani may percentage kung pila ka buok may gala pila ka percentage or the number equivalent to the number nga dapat boboto sila para makabaton og usa ka seat nga party list representative. Naana din na sa konstitusyon eh. Na hantod nga wala may galay aminda sa konstitusyon, way mahitabo. Naangi na sila din na. Ug di nato sila may gala mabasol ang ilang existence ako ay kanat. Blame them. Kung anong na sila. We can only blame them kung sa ilang aksyon nga ginahimo may gala towards sa atong gobyerno because they are supposed to be aligned sa unsay plano may gala sa atong panggobyerno. Pero nahitabo magod sukwahi. Di ba? Sukwahi ang nahitabo eh. Sila may gala may pang mga oposisyon kanang kita tawa, siyempre na administrasyon na yung oposisyon. Mas maayo pa tong klarong political ang ilang political kanang stand nga naa sila may gala sa oposisyon. At least dili sila ang purpose nga oposisyon sila para i-overthrow ang gobyerno, dili. Ang purpose nila may galang nganong naa sila din ha kay dili sila may gala na hauyon sa ubang mga polisiya sa kasamtangang administrasyon. And second, ang pag-oppose po nila, it does not follow and it does not mean nga may gala dalhon ta sa lain nga dalan. Kani ha, political view kung giingon dire. Doon na pag once ka maglingkod, administrasyon. Ang katong nga pildi nga imong kontra, oposisyon. Maura mo gina siya. Pero kini may galang nasa makabayan, black, lahi ning ila. Kay ang ilang pag-oppose sa uban may galang mga gipanghimo sa atong gobyerno, dunay underground intention with ilang mga ilang underground connection nga sa lahutay ilang yun may ilang itapol down ang gobyerno. Am I correct? Di ba? Pubalik tayo masukos lang ng mapay pala. Oras sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 8:39. Balik tayo may gala sa atong pag-iuban-uban. Tiwason ko lang ni balita nga natanggong may gala bayan itong pagkamatay sa anak ni bayan mo na party list representative Congresswoman Euphemia Kulyama. Sa na gani. Ingon pa niya may gala siyang statement kagabi ang kamatayon ko no ni Jibilin ibayani ng mga lumad at ng buong bayan. Yan ang sabi niya. Mahal ang anak ko nang nagmahal sa bayan. Pila ka buok ang nagmahal sa bayan. Ipinagmamalaki ko siya, bayani siya ng mga lumad at ng buong bayan, matod sa inahan. Bilang isang ina, basag ang puso ko ngayon sa balitang nasawi ang anak kong si Jibilin. Sa isang insidente sa Marihatag, dito ninitamos Marihatag, Surigao del Sur. Matindi ang aking pagdadalamhati sa pagkapaslang ng aking bunsong anak. Youngest daughter din yan eh. Ingon pa sa in English, I love my daughter who love her country. I am proud of her. She was a hero of the Lumad and of the entire nation. As a mother, my heart is broken over her death in the encounter in Mariatag, Surigao del Sur. Kulyamat condemned the military nino ikondinar nini for allegedly disrespecting
the remains of her daughter and asked that her family be allowed to grieve over Jenilyn's death. Yang ikoninar may ilang military sa pag-disrespect, why pag-respeto ko no? Why respetar ba? Sa patayang lawas may ilang sayang anak sumapa niya. Meron mariin kong kinukundina ang ginawang pambabastos at pambababoy. Bakit? Sa labi ng aking anak, hindi siya bagay, hindi siya isang tropiyo na ipaparada para lamang sa pagpropaganda ng militar. Nag-react siya kay ginaparada. Ang gihimo sa militar sa akong panglantaw is only to show to the world nga ang anak pa mismo sa kongresista nga iyang giprepresentahan identified may gala nga kanini ang nasa underground world sa atong gobyerno. Monibot ipasabot sa nang himakak man yun sila sa mga aligasyon may gala dili lagi miwa milabutan na diyan. Kung kami gabatikos agin sa gobyerno, yan ay pali ang gobyerno. Bagiwat ang po'y nakita po biglang tama na puros mampun mali. Ang pagbatikos, dili man na siya bigla dautan if it is a constructive criticism. Pero ang pagbatikos, tanan na lang po bigla daot, aron imong i-destroy ang gobyerno, I think, doon ay laging salabtunon din niya na. So, ang himo sa sundalo, sa akong biglang pagtuo, is to show to the whole world. Kung gidala ang iyang anak, isulod sa lungon, o sa naitabo, nga gibutangan nila siguro ingon, ito, baka sabihin ninyong gawa-gawa lang namin na merong mga maraming NPA dito sa inyong bayan. At yung nanay pa nito, ay isa sa mga mambabatas natin. At nang siya'y tinanong kung anong koneksyon niya, sabi wala koneksyon sa underground world ang ibig sabihin. At kumbaga wala silang kalam-alam kung ano yung underground world. Ito pala ang anak niya kasama eh. And she is proud of her na namatay ko. Ano ba yan? Ang klaseng nanay ito. Unta to iyang ikundinar. Had the group of NPA did not recruit her daughter, dili unta ni hinganing mahitabo. And dapat niya na iyon, I condemn the recruitment activities being done by the NPA, but never nahitabo. Instead, ang gobyerno na hinoon may gila mo ikikundina. Okay lang siya. Hay. Ngayon, ito. Matod niya, she said Jibelin decided to join the NPA because she witnessed kuno the abuses. She witnessed. Nakasaksi lang siya. Matod pa. Experienced by the Lumad or indigenous people. Ako, dili lang kay witness, victim. But never I join them. Pangutana, may nangabay ka inganyo ni mo, Sos Maria Josep. Kung inganyo lang istoryahan, ako paganing ikatulog sila sa mong payag sa balay eh. Dili lang kay inganyo. Gikatulog na nako sa balay, kay nihanyo raman sa kung inahan ka niyan to, itaw na nas laing kalibutan. Nanay, pwede may makatulog na rin. Akong gikatulog sila. Tao eh. At that time may gila, naapa ko sa lingkod ng mga edad. High school eh. Recruitment? Yes. I was recruited. But di man hinuon kaniya itong panahon mamugos god. Ningon akong mama ayaw ni taong ako na siya kaabag diri sa ako ang balay sa akong panguma. Wala. Pero sakit na akong dughan god. Galabot tungot na ko at that time. Kung ako lang may gala pareha karon,
na musuway din ka sa kagustuhan sa imong ginikanan, agbay ra siguro kung, di ba? Gana nag-armas diya sa balay eh. Kita mga bata, makikita tag-armas ganito panahon ng Engineer, lami may gunit-gunit. Pero, mas gusto pa na akong magunit ko guna. Lagi, mas gusto pa na akong magunit ko guna. Why, ginahuna-huna gina ako maayo. Kung nasuko ko ani kay ga-abuso ni siya, gobyerno ba may salaan ni? Gihuna-huna ko na siya. Pero tanawa ang iya, kaya naka-witness lang daw ko na yung mo na napugos. Is that tama nga statement sa kaginikanan? Kung wa siya inong tataw nga inclination towards ganito nila. Di ba? Ang desisyon niyang lumahok sa armadong pakikibaka ay hindi simpleng bagay at bunga na rin ng pang-aabuso dinanas naming mga lumad at ang matinding kahirapan na nasaksihan niya. Alam mo yung kahirapan, meron talagang mayaman, meron mahirap. Kung kahirapan lang, kung hirap lang, dinaanan ko na lahat yan. Lahat ng kahirapan, dinaanan ko na yan. Lahat ng trabaho, except illegal, dinaanan ko na yan. Naging farmer, naging construction worker, lahat-lahat. Naging driver at kung ano-ano. Jack of all trade, master of none. Dinaanan ko na yan, pero hindi naman ako sumapit. Ewan ko kayo, may naranasan ba ninyo din yan? Pero mga it's a flimsy reasoning sa nanay nito. Anyway, ngayon, sabi niya, Jibilin had, ano naman to? Kadit ha, kaya ni Kalit magkambyada ning, nasa na to? Kuliamat condemned the military for allegedly disrespecting the remains of her daughter and asked that her family, okay, tapos na ni, tinapita. She said, she decided kuno, Jibilin, and meaning she decided to join the NPA because she witnessed the abuses experienced by the Lumad and indigenous communities. Ang desisyon niyang lumahok sa armadong pakikibaka ay hindi simpleng bagay at bunga rin ng pang-abusong dinanas naming mga Lumad at ang matinding kahirapan na nasaksihan niya, sabi ni Representative Culiaman. Jibilin had witnessed the killing by paramilitary groups daw of Lumad leader Junel Campos, Dato Vilio Sinso, and Al-Kadib, Executive Director daw Emerito sa Marca in 2015, particular September 1 matod nila. Bagamat bilang isang ina ay nag-alala rin ako at masakit ang mawalan ng isang anak, na naig pa rin ang respeto ko sa naging desisyon ni Jib, sabi ni nanay niyang Congresswoman Culiamat. For Culiamat, her daughter did not die in vain. Matod niya. Hindi nasayang ang kanyang buhay na inaalay niya para sa bayan at para sa pagdipinsa ng aming lupang ninuno. Sometimes sabihin natin may tama, pero yung lupang pinag-uusapan, hindi ba ninyo alam na yung mga lupang ang lalaki dyan, binibinta ng inyong mga leader? Di ba ninyo alam yan? Actually, ang problema sa mga Lumad kadtong mga leader mo ay nagapamalikya sa inyong mga yutang kabilin. Karon basulon ang gobyerno. Danawaro, bisag bilis dakbayas Davao. Kada ko lamo, wanang ng bukid, padulong na dito sa bukid nun. Tanawa mga dagko mga yuta din na may gala, kisay na nag-iya karon. Mga adunahan, may mga research na diha. Mga politiko na diha. Ngayon isunod sila diha. Pangutan-an ninyo ang mga leader sa mga Lumad. Sa una, amot, buhi pa ba to si Max Gabaw? Kanunay na ako, may gala, may interview. Kanya itong kapanahonan. Kanang yutang kabilin, kanunay nilang ginaisbutan. Pero ginapangutan na ako, kanang
sabi, deputy mayor ito sa una. Basta kahit ako siya grand kung may glass sa lumad. Dahil ingon, wapapod ka makamatikod nga nung daghanan mga dili na mga nitibo o nanimuyo di na sing dapit. Naibawaan ako, dunay mga gapamaligya din ha. Kaya ang sa itubag niya. Muna lagi among problema karon. Oh, niya sala aron sa gobyerno. Di ba? Hindi i-justify karon may gala ang pagtungod na anang ang problema ninyo ang inyong yutang kabilin gitagaan na mong balaod na kaklaro anang balaod Indigenous Peoples Reform Act kung hindi wak masayo di ninyo bastos sinuon sa inyo mga leader ng balaod nga gigama para sa inyo. Muna yung problema karon ang basulod ang gobyerno. Masa justisya po na? Ay, nako. Ngayon, sabi niya, hindi sayang kanyang buhay na inaalay para sa bayan at para sa pagdipinsa ng aming lupang ninuno. Malaking karangalan sa akin na nagkaroon ng isang anak na naging martir at mandirigma. Ha? Mo pa siya, how dare she is. Ginikanan niya na, oh my goodness. Karon, naging karangalan pa niya. She is proud of being an NPA. Ang iyang anak. Namatay may gala tungod kay ang nasod ilang kontra. I mean, ang atong gobyerno mga igala, whether it be kasamtangan or even the past for as long as gobyerno, karangalan mo pa yan. Talagang hindi natin maintindihan, no? Ngayon, sana to? Walang pag-alinlangan kung sasabihin ito. Ipinagmamalaki ko si Jevelyn dahil lumaban siya. Pakinggan ninyo. Sa isang sistemang mapang-api. Isang sistemang mapang-api, lalo na sa aming mga lumad. Talaga? Nakikinig mga lumad natin, sige daw. Dili na to ni hangtod ugma pa o short naman itong mga oras. Walang nanay na magtatakwil sa anak na nag-standby ng pansariling interes o nagsantabi ng pansariling interes at nag-alay ng kanyang buhay para sa bayan at para sa pagdipinsa sa aming lupang ninuno. If that is the case, why are you there sitting as Congresswoman purportedly representing the people of the Republic of the Philippines? Why are you there? You are supposed to be at the mountain, Representative Kulyamat. Diba? Ba't nandiyan pa kayo? Hindi naman pala niyo ang gobyerno Why are you there? Talagang ito, isang rin to desisyon mo yan. Pero kami naman magtatanong, bakit nandiyan ka pa at tumanggap ka ng pera galing sa amin, sa taong bayan na nagmahal sa ating bansa? Why are you there? I am not saying na yung pagpasok ng anak mo dyan sa kalihukan, kung ano yan siya. Hindi ko sinabi na mabuti sa kanya. Hindi ko sinabi. Sayang ang buhay ng bata. Supposed to be kung ang magulang ay nandiyan kagaya ng sinabi ng nanay ko when I was recruited. Nung nasa bundok pa kami nakatira at nagpa-farming para mabuhay. I was recruited din. Pero ang nanay ko sabi, please maawa naman kayo. Kagapay ko sa hanap buhay namin ito. At hindi naman nagpumilit. Mga Tagalog yun. Ako I can even state a name. Hindi ko lang apelyido niya kasi wala naghahatag apelyido. His name is William.
may bansil. Karaan ka rin sa unang sa mga Muslim, may bansil skipon ni General. Medyo kulot ka ba yung buhok? Si William niabot sa amuang payag. Uban sa iyang tulo ka mga kaubanan nga lokal, kakabalo magbisaya ang isa Surigao nun. Niabot sa among bukid, kanina itong panahon. Ako, girecruit ko. At may age na bata pa. I was 14 din. Girecruit ko. Ang ako lang bot ipasabot, ang bata ko, na pamusugot ang ginikan, sige, kuyo. Akong mamang ilang giligaw-ligawan, hangyo yun akong mama ayaw in town. Na, ay wala man madala, ako na pong igsuon isa, babae. Kaya himuon daw ko nung nilang midik. Wala daw ko nung buhaton, tigtamba lang. Wa man may kamagkaagan anang panahon na unsa na siya. Pero, those were the days. In part, sa kasaysayan, kinabuhi is pobre. Pero ang ginikanan, mas malipay ka pa. Nga nisunod ang mo. Sa klaseng ginikanan eh. Ambot niya. Padayon na, hinapost na lang. Kaning text, sus, naghanap ng text ba na rin. Sakon daw niya. Anyway, patapos naman. Basta ang giingon lang rin, iyang giga pa sigarbo nga yung anak na gila nakipagdigma sa gobyerno. Ambot, di na ako masabtan kung asa may gilang yung anak. Kaya ngayon siya, I am proud of my daughter, Jibilin, because she struggled against an oppressive system. Where is the oppression? Where is the oppression now? Government offered you the group na naas bukid, you calm down. Di ba? You calm down. Mag-usap tayo. Kung anong problema, sabi ng gobyerno, sige, walang bahay, bigyan ng bahay. Di ba? Kung ano, walang trabaho, hanapang paraan. Pero, gusto talagang manatili sa bundok. Saan mo niya? Sir William, wala man ay bili iyang anak kay nag-inpay iman. Ingon ni 7703. Sa panay. Ang tapapos ka na. 3994. Sir, yun na atong hinumduman nga sa pagmong na sa atong konstitusyon, ang kadaghanan sa naglingkod sa kagamhanan, mga walmong pag-una-una kay nagkahiusa sa mga progresibong grupo o PDP laban kaniadto nga center of left gibutang ang party list aron makasulod ang nagkalain-laing grupo sa politika. Laylay mo si RC ni sa Buhangin. Okay. Buhangin gilubluban naging PA kaniadtong panahon. Diri sa Davao. Sa kunin 4714 may buntag sa Lindon, Minaw Midrias, Barangay Malagos, Pakigrit, Binisad o sa Binisad family. Thanks, amping mo, permiha, si Rita Binisad ni. Salamat sa imuhang mga pagpahinomdom. 0518, morning idol, maayo pa bitaw i-amend nga mawala ang party list, gadagdag lang na sila sa budget kada tuig. Si Tasyonis Kaputian. Yan. Samal guro ni Kaputian. Okay? Ayan pa. Top 556. Morning, Sir Don. Pag-abusar, rason, dalyo, o polis, 1981, panahon pa na sa ato, sa Akoa, mang-rape, patyon, padyod, in town, maayo pa karon ang sundalo buotan, kisa maayo pa surrender na lang na sila. Dulumpas Alkitran niya, ayaw basaha akong pangalan, may pangalan si Andres. Sige. Yan na. Dulumpas Alkitran daw ang kaugmaon may gala itong naas kalihukan. Ako pod na ako sa kalihukan sa una panahon, college days sa Corhiso, kami kauban ni Anhing John Pala, pero karon wala na dugayra. Wala na siya. Si John Pala nag-anti-communisto siya mga igala. Mautoy usa sa mga dako kay kontribusyon na bungkag ang Inpay Idris Davao o gamo
ako mo admitar ko kung may galanad to. Pating dako, di ni nga ning Davao karon without the contribution na to. So tinuod lang. Miyubay may gala nga to ang mga katawhan na to sa kampanya tungod kay ang ginabulgar. Ang unsay tumong may gala sa grupo. Ilang gigamit ang libro ni Karl Marx o ni Lenin. Katong Marxism o Leninism. Iya to may galang ginabulgar kaniyang panahon. Bata pa po ko atong time. Sa mag-ideya ka karon? Higuwang na. Wala tayo oras na rin may gala. Huwag ba, pag tinagkaroon na pang mga messages nga rin, sama na yun. Ako taning basahon tanan. Plus, napay mga comments uban. Mubanos na may gala ang Uy Gutudo. Kauban ninyo si Rapido, murag si Agaw yata. Hugaw! At tayo pakis-kis ko gawa. Lagi ni sikreto mo agaw ng kagwapo na maginog samot por yan. Ang panuso mong ito, may importante lang lakaw si Rapido Istong. Baik na, thank you so much din yung tanan at mga suki, mga binatintig paminawan nga kanunay kasunod nga rin ato. Salamat, matsalam sa kayo ninyong tanan. Ako pong pasalamatan ang tibok kalangkob sa Radio Rapido, no? Ikan may sa mong reportorial nga sa News Bureau among technical admin. May kami adlaw tanan paglawig usab sa kahanginan. Ginatimon sa mong General Manager Attorney Nick Banga uban sa mong KBI sa consultant Rapido Istong Nestor Caballes. Ako ni inyong alagad sa kahanginan Lindon katulong po. Magpasalamat ako magbilin kaninyo usa ka malipayong buntag natong tanan. Good morning, dalaygon ang Dios.